Okay, so may hapon sa tanan. Merry Christmas. Ignay mong tapad, Merry Christmas. Oh, so salamat sa Ginoo kay pila na bilin mga kwanta karon 22. So mga pipila na lang gyud ka adlaw ato nang isa sa ulog no ang of course no ang kalipay diha sa Pasko. Og at karong taknaa ato ang tagaan o pagtagad of course no ang mga mensahe no sa Pasko. So karon nasaksihan nato ang mga lahi-lahi nga mga presentasyon mahitungod sa kinabuhi ni Hesus sa pagkatao ni Hesus. Ug ato paginang dungagan sa mensahe. Og ako ni siyang giuluhan nga mensahe ang tukmang panahon sa Dios. No, ngano ang Dios gipili man gyud katong nga panahon. Kung imong tanawon sa tawhanon nga panahona, mura di man gyud to timing gyud. Kay dapat sa tuwa man kung unahuna kung right timing dapat plastada ang tanan, naka-arrange, nakahanay. Pero katong man gyud nga panahon ang gipili sa Dios. So sa di pa ko magpadayon pangutanon ta mo nini nga pangutana. Nakasinati ka na ba og usa ka kasinatian nga sa imong paminaw, dili sakto ang panahon. Ang bot pasabot naka-experience or nakasinati ka o usa ka experience nga nganong na experience man ako ni nga dili man murag paminaw ako di pa right time. Okay? Sa ko ang experience ana nakasinati ko ana atong nagsabak ang akong asawa. Okay? Disyembre po to. Ay, di po Disyembre ba to? Ay, June dito day June. Sorry, June to siya. Pamina mo ko na ako Christmas party kay dako nga event anniversary dito sa Claveria, no? On December mo to kaningon. So akong point is ako dito kay ang ako man kung pasama to ko Claveria usa gyud katumong akong atuan dito makapahulay. So maka-relax lang, enjoy, kaon. Hatdan kog pagkaon kay sa una libre pa man kog pagkaon karon kay dili na pero okay lang gyapon. So tsada ba king bed dito kay adjust pwede mapasakap, pwede mapanaog, pwede ma-V, pwede masanindot kayang bed. Nya ato time idahigda ko nisulod kalit ako asawa. Siya nga tingala ko murag lahi iyang panagway. Nya niingon siya nga hulat lang diha kay murag na niagas. Murag na ay, iyang nabati nga na ay tubig. Buros man siya ato, so murag lahi na gyud. Nga murag, pasok ko, murag, di man mo ang timing, dapat namidad to sa ubos. Diba? Dapat unta nga. Pero, ato nga time, ako lagi pong gidawat no, ang katong nga panahon, o ako siyang sa dihang giobserbahan siya sa nurse o panahon pa gyud to nga na anniversary na siya part adto but it was the right time nga gihatag sa Ginoo nga mataw ang amuang bata o therefore dato nga time nabati nako ang unsay dining mahimong driver sa ambulance. Paubos sa Claveria mura kog kanang ginatawag nga mura ko si Vin Diesel no, sa Fast and Furious. Feeling lang, pero of course, alalay lang. Okay? So pag nasa ospital, pag check up sa doktor nga, ang bata, no, gitawag pa yung ko, kay akong unahuna nga, ingon daw nila, basta dako daw kanibitong balakang ang babae, wanang kuhan daw na, kanang paspas daw na ang mga anak. Paspas daw mga anak. Pero ato nga time, nakita, pagtanaw nga, pastor, sa kinahanglan ginato ni isisaryan ang imuhang asawa. Of course, ingon ko, kung sa'y pinakamaayo nga ninyong buhaton para sa kasabuhata. So, nisugot ko o gisisaryan siya kay ang tubig sa iyahang mattress medyo gamay na lang gyud o kinahanglan na gyud siya
buhatan o katong operation. Now, I believe kung sa tawhanon nga pangunamurag, di man to right time pa nganong nato man. But I believe it was the right timing sa Ginoo. Dili lang sibo sa ako ang pangunahuna sa right timing. Dili lang siya sibo sa ako ang gusto nga timing. Pero inana man gyud mga kaigsunan, ang panahon, ang timing sa Dios, ang takna sa Dios lahi gayud sa imong giekspektar. Lahi gayud siya sa imong ginatawag nga pangunahuna. Kay giklaro ng daan sa Ginoo, ang akong unahuna mas labaw pa sa inyong unahuna. Meaning siya maoy nasayod sa tanan. So ang atong buhaton is to embrace nga muna man giday na ang takna sa Dios, muman ang iyang pagbuot so atong dawaton. Now atong isgutan ang kinabuhi ni Mary. Okay, sa pagkatao ni Jesus, kung sa ato ang pangununa murag dili right time. Ngano man. Okay? Sa di pa ta magparay akong basahon kini siya nga bersikulo, apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon, ang Dios magapadala sa iyang anak nga natao og babay, natao ilalom sa kasuguan. Okay, number 1. Panahon sa kalisod. Nanamkon si Maria, matod pa sa mga scholars, si Maria nag-edad og 14, 15, teenager. Okay? Nanamkon siya, anang idara. Og engaged siya kang Joseph. Unya, ani pa yun nga panahon, wala bang yun murag pasal ko nga wala man yun gihulat sa Dios nga makaslon si Maria og si Jose, ahaya siya maburos. Nganong before man yun sa ilahang kasal, nga para adto murag wala untay iskandalo nga mahitabo. Pero ani nga panahon, number 1, teenage pregnancy. Kabalo na ta kung unsay maingon tag teenage pregnancy sa ato ang tawhanon nga pangununa kung naay ginatawag nga teenage pregnancy, quote unquote, so maning batao, disgrasyada ba kayo? Na matod pa na kwan, na disgrasya. Kanang disgrasya manggod mo kung tinuyuan pero kana mura posible gina ba? Di ba? Akong point is, di ba? Ang iskandalo nung mukuyanap sa ilahang lugar nga usa ka teenager nga na-engage sa usa ka lalaki nga wala kahulat nga sila kaslon naburos na. Iskandalo. Ikadua, kaulawan, shame. Shame sa pamilya ni Maria, kaulaw, shame sa pamilya ni Jose. Pero gidawat ni Maria kini siya nga kabubuton sa Dios kay giklaro namang yung daan, ato namang yung nakita nga mo namang gipagbuot sa Ginoo nga manamkon siya lalang sa gahom sa espiritu. Pero timan gipadaygan siya sa Ginoo siya ra. Ug maskin iyaning i-eksplikar sa iyahang ginikanan, di na ko ma-imagine tingali ang mamagpapa ni Maria, nganong sige namang kagsukaha diha. Abot ang pila ka bulan murag dako na lagi na imong tiyanak. Nya imagine nimo ang explanation ni Maria ay kabalaka lalang sa Espiritu Santo ni siya. Di na matugkad sa tawhanong pangunahuna. Di na matugkad ni Jose. So therefore, di ba? It is kanang struggle for her. Pero gingon man gid ni Maria nga buhata Ginoo ang unsay gusto nimo buhaton sa ako ang kinabuhi. Panahon kadto sa kalisod. The timing of God. Sometimes dili siya sa tuang gusto nga timing.
Busa mga kaigsunan, kung ikaw karon na ay kalisod nga nahitabo nya timing pagyud nga nagpa-eskwela kag college na timing di man na siya, I believe wala may ginatawag nga aksidente sa Dios. Nasayod siya pero kabalo jud ko nga naa siya katuyuan ana nganong iya kang ipasinati ana. And I believe because of the experience of Mary, the more he trusted the Lord, the more he experienced the grace of God in her life. Kay mo man gipagbuot sa Ginoo sa iyahang kinabuhi. Busa mga kaigsunan, trust in God. Kung ang timing sa Ginoo pamino nimo dili sakto nga timing, trust in God panahon sa kalisod because naa siya dakong plano sa imuhang kinabuhi. We waited sa dihang kami nga gikasal sa akong asawa, among plano nga diretso mi nga mahimong ginikanan. So we tried apan niabot na lang ang pipila ka bulan wala gyapon gihatag sa Ginoo. Mga July, si Vina nagsakit og chickenpox. Chickenpox ba? Kanagong burot-burot sa nga murag lahi gyud kabalo naman ta ana. Then nakapasalamat siya sa Ginoo nga dili siya mabdos ato nga time. Kung mabdos pa siya, unya gi chickenpox pa gyud siya, dakog epektos bata. Okay? Adunay dili maayo nga panghitabo nga ma-experiencehan sa bata. So timing kayo nga paghuman sa chickenpox, lo and behold, positive. Lipay kay ko, giprank pa jud ko niya kay giana pa abin prekaduha. Praise the Lord. Na akong point is it was the right timing of God. So therefore, panahon sa kalisod, trust in God because His timing is always perfect. Matod pa diri, og ang pag-anak kang Hesukristo na itabo ingon niini nga kaagi sa diya nga iyang inahan nga si Maria kaslunon kang Jose. So muna na akong giingon nagsabak siya pinaagi sa Espiritu Santo ug si Jose iyang bana sang litaw man nga matarong dili buot mapaulaw magpakaulaw kaniya nakaunahuna sa pakigbulag kaniya sa hilom. Ikadua, sa diyang naburos si Maria panahon kadto sa dakong hagit. Ngano man? Diba? Pinugos nga panaw ug walay saktong kapahulayan. Imagine nimo nga ang timing sa Ginoo, diba? Teenager yang gipili, dili wala sa kanang prominent nga pamilya. Pero naay purpose ang Ginoo kay si Maria ay descendant ni David, mo gito'y pinaka-importante. Og napoy, di ba, journey nga kinahanglan nilang adtuan, di ba? Tungod kay naay census nga kung asa na tao si Jose, muadto sa dadto magparehistro balik. So naagyoy mando, so kinahanglan sila muadto ngadto sa Bethlehem. It was, di ba, a journey nga dili komportable, no? Walay train, walay asno lang gyud ang ilang major nga transportation ato nga time o dili akong unahon gabaklay gyud si Jose, alaka lang silang duha sa asno luwi kayo. Na akong point is buros, no? Buros si Maria. It was a struggle, dili komportable nga kinabuhi. O dili lang kana pagabot pagyud nila didto sa usa sa lugar puno-puno no ang mga kwarto. Kay of course daghan kay nangadto po dadto nanay nakaon nag-booking og ang kapahulayan ra gyud nga available sila is walay lain ang pasungan. Panahon sa dakong hagit. Matod pa diri. Okay? Matod pa diri
busa ang tanan miadto sa ilang tatag sa kalungsod aron pagpalista. Okay? Mato pa sa verse 7, nanganak siya, siyang panganay nga lalaki, giputos ang bata sa panapton, gipahiluna sa pasungan. Uncomfortable para kang Maria, dili pod komportable sa bata, pasungan gayud. Ambot lang kanato diri ko nabay natawag pasungan. But it was a time of great challenge. But it was the perfect time. Kaya dato no nakita nato nga God is fulfilling His promises. Kada detalye sa pagkatao ni Jesus, sa pagpili siyang ginikanan, asa sa, di ba? Tanan, it was already detailed. Asa sa matao, pinpoint gayud. Because it was already foretold by God in the Bible. So nakita na to dari nga ang Pasko, no, it was a timing nga perpekto gyud sa panglantaw sa Ginoo because it was a time of God's fulfilling His promises. Nga ang Ginoo gayud nga atong gisimba, Dios nga matinud-anon. Nga kun unsay ang isulti, matuman gayud. Regardless sa mga tao diha nga buot mo mupugong, regardless sa kaaway ug uban pang mga panghitabo diha sa kalibutan, di gayud mapugngan ang Dios sa pagtuman sa iyang kabuton, sa iyang mga saad. Muna nga ang Pasko, makahatag kani kanato, kung sa kuan pa muni siya ang trademark, muni siya ang ginatawag bitaw nga kuan sa Ginoo, kana bitong iyahang ginatawag nga model how faithful He is. Nga unsay gisaad niya sa Old Testament, gikan pa sa Genesis, hantod sa Matthew, it was all fulfilled by God in detail. Okay? Nakita na to diri that God's faithfulness emphasizes na magnify ang Ginoo. Busa karon, unsa man niya ako ang gusto ihagit sa inyo karon. Unsa may challenge nga inyong giatubang karon panahona. Time of great challenge nga Paskong dako mang challenge nga akong giatubang sa pag-eskwela, ikaw ginikanan si imong pagpadako si imong bata, as ikaw ganegosyo, struggle diha. It is a time of great challenge, but you know what? One thing for sure, God is faithful. Ang Ginoo matinud-anon gayud. And panahon sa great challenge, all you need to do is go back to the record. Go back to what God has done in the past and recall His faithfulness in mong life, and that will fuel you to move forward. Nga makapadayon ka sa pagbuhat, no? Knowing that God is faithful. There's hope nga makaya ra gyapon ni siya. Makapadayon gyapon ko tungod kay akong Dios nga gilagaran, Dios siya nga matinad-anon sa iyang saad. So I challenge you right now. Time of great challenge, trust in God's promises. Kupti ang saad sa Dios sa imuhang kinabuhi. Hold on to that. Because naagayoy pagkabuhaton ng Dios nga si mong panguno na amurag nga ano, wow. Kung mo lingi kas likod, makaingon ka nga, dako-dako na mangiday ang ako di ba? Ang buhat sa Ginoo sa akong kinabuhi. And notice, ang Ginoo pagid na human ana. Sample pa lang na. Trust in God. In times of difficulties and challenge, hold on to God's promises because Christmas is the fulfillment of His promises, of His faithfulness sa imuhang kinabuhi. Ato pakpakan ng buhi nga Dios. Muna nga, taliwala sa dakong hagit sa Pasko. Taliwala sa kalisod sa Pasko. Nagyapotay kalipay sa pagsaulog. Kay atong gisaulog ang pagkamatinud-anon, pagkagamhanan sa atong buhi nga Dios.
Ikatulo, panahon, ang peligroso nga panahon sa tibuok pamilya. Di ba? Ato nga time sa diyang nataw si Jesus, di ba, naitulo ka malamon nga tao nga nibisita kaniya, unya nasa courtesy call kang Herodes. Unya, ipangutana siyang Herodes, sa may tuyo ninyo diri, siya nga nami diri kay naay bituon, og naay kanang bituon nag-represent sa naay matao nga ruler. Madto kami aron pagsimba kaniya. Og ana si Herodes, sulti po ko kung makita na ninyo siya kay musimba po ko kaniya. Pero yung una-una is na-threat siyang throne. Insecure si Herodes. So pagkamatikod ni Herodes nga, uy, wa man ibalik tong tulo ka malamong tao. Malamon makato. Pero gipaasa naman ko. So wag yun, no? Kay giwarningan na siya nga ay nagbalik na to. So nakahukom si Herodes nga, grabe kini siya, pamatyon ang bata 2 anyos paubos. Pero ang Ginoo nagpasidaan na daan kang nga adto ngadto sa Ehipto. Nakaikyas ang pamilya because it was the will of God. Pero gitugutan gyapon, no? Di na ko ma-imagine why God allowed it. But it was His sovereignty gyapon. I cannot question God because it was still the fulfillment. No, fulfillment gyapon to siya. No? Sa gitagna ni propeta Jeremias. Okay? May tingog nga nabati dito sa Rama. Usa ka mapait nga pagminatay o pagbangutan. Naghilak si Raquel tungod sa iyang naangkong walay makahupay kaniya kay patay man sila. Sometimes God allows tragedy. But you know what? God is also a faithful God. Panahon kadto sa nga peligroso nga panahon. It was a tragic moment, but God allowed the Messiah to escape. O nakita na to diri, nung God is fulfilling every detail as I've said. Asa may point na ko diri. Okay, sa Matthew 1:22 ug 23. Ug tungod nini, okay? Usa ka putli nga batanong babae magsabak og mga anak ug batang lalaki, ngalan siya Emmanuel, ang Dios aniya uban kanato. So mga kason nganong magsuulog kitag Pasko, nganong naay kalipay because God is with us. Na ang Dios nakig-uban, nakigkuyog kanato, and kining Emmanuel, God in the flesh. Atong masabtan, makitan unsa ang kalihukan, unsa ang pagbati, unsa ang tanan nga character sa Dios in the flesh, in the person of Jesus Christ. Because of Christmas, we understood that inani day ang Ginoo. Inani day kay maluluy ang Ginoo because tanan nga ginabuhat ni Jesus, it was a reflection of who God is because He Himself is God, our Emmanuel. Unsa may point ani? Gamiton sa Dios ang atong kasinatian alang sa iyang hingpit nga katayuan ug tukma nga panahon. I don't know sa inyo ang gibati karon, ada nakakaroon sa kalisod. Nakakaroon sa dakong hagit o naay peligro o tragedy nga nahitabo. Di gyapon na siya masayang igsuon because God will use that to fulfill His plan sa imuhang kinabuhi. Sa di na to masabtan, dahan tag pangutana ako, dahan kog pangutana. Dahan kog pangutana. Dili lang kamo. Ako pod. Pero dili man gyud nato matugkad ang panghunahuna sa Dios. Lahi man gyud siya. So ang atong pagabuhaton is to dig deeper sa iyang word and to know Him more, trust Him more,
Because I believe, one day, kanang mga pangutanan nimo, when you face Him in heaven, enjoying His presence, I believe it will matubag rin po na. But this time, dili gyud masayang ang imong mga kasinatian sa kinabuhi, whether it is an experience nga kanang lipay ka or imong experience nga nasakitan ka or itong mga kaagi nimo nasamaran kasi whatever experience you have, kalisod, dakong hagit or night peligro or tragedy, it will not be wasted because God will use it for His honor and glory. Trust in God. Rely on His promises. God is faithful. Merry Christmas. Let us pray. Salamat, O Diyos, sa imong pulong. Nagkanidaing tanan nga among nasinatian sa amuang kinabuhi. Dili ni siya masayang, O Diyos, kay nasayod kami nga ikaw na ay katuyuan nining tanan. Na kay plano nining tanan. Busa Ginoo, lig-una kami. Tabangi kami, O Dios, nga dili kami malisang, kundili kami musalig lamang kanimo. Among Ginoo nga matinud-anon, among Ginoo nga gamhanan sa tanan. Among itugyan ni kanimo ang tanan, Ginoong Dios. Amen.